Malipayong dayong kilom-kilom Subo, Kabisayan o Mindanao. Uban ni Dr. Iris o ni CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon. Kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat ining bisperas sa Pasko inyong gipadayon sa makausapas inyong tagsa-tagsa ka mga Pinoyanan. Karong hapuna ang atong sugilano naguluhan og daygon. Nadapit akong pagtagal sa usa nato ka viewer sa atong baruganan kaganina nga nagbalimbalin ko siya og tambong sa Misa de Gallo. Tulog ka simbahan na ang iyang naatuan. Wa gyud nagkanta og daygon. I don't know, nakalimot na ba ang mga simbahan? Wa na ba'y luna sa atong mga Misa de Gallo ang mga kanta sa Pasko nga subuanon. Iya ko na madunggan, of course, in English nga mga kanta, pero ang iya yung masakitas dughan, nanay tinagalog. In fact, usa na to ka viewer ni ingon, na kuno'y simbahan na iya yung gibadlong ang pari, pagkahuman of course sa misa, na Father, nga nung Pasko ay sumapit man inyong gikanta nga, kinupya raman na sa itong kasadya ni Taknaa. So, wa man may kasimba ni Iris sa Misa de Gallo, pero makahasol ba na tungod na ni sa influensya sa medias Manila, tungod na ni sa influensya sa mga pelikulasib, tungod na ni sa internet, wa nay luna ang atong mga daygon bisan sa atong kaugalingon nga mga simbahan dinhi sa Subo. So karong adlaw nisuway ko og search sa mga daygon nga subuanon. Daghan kay mga entry sa mga daygon kasagaran na sa YouTube, nangita ko sa mga lyrics, wa na. Haskang nihita sa mga lyrics sa mga daygon, sa karaang daygon sa Subo. Of course, ang ako na nakita ang mga popular gid kaayo nga mga daygon sa Subo. Ang daygon, by the way, para sa mga batanon, para sa mga dili pamilyar, mo na sila ang mga Christmas carols. Mo na gamito ni adto sa karaan natong sa atong mga katigwangan sa pagpanaygon. Mo nang gitawag siya og daygon. Ang daygon sigon sa kaparian nagikan gyud sa word nga daygon, pagdaig ba, pagdaig. So, pagdaig sa Ginoong Manunubos, pagdaig sa unang pamilya, pagdaig ni Birhen Maria. So, daygon. Mura og pagdaig sa kamakahuluganon sa Pasko. So, daygon. Mauna ang ilang, mauna ang original, mauna ang mga kanta na subuanon. So, niya akong pakisawaan ninyo ang lyrics. O wag gininan ako tuyo, maura na yung available sa internet nga lyrics. Pulos ni mga kanta ni Vicente Rubi. Ang kasadya ni Taknaa na iyang na-compose atong 1933 uban sa lyrics ni Mariano Vistil ug sa lain niyang kanta nga Ania Kami. Kang Vicente Rubi magyapon na. So niyang lyrics sa kasadya ni Taknaa. Pasayloa dili na ako makanta. Gawas nga kuyaw kay tagma copyright strike. Mura og dili basta si CB maglugnot ko mo kanta nako. Kasadya ning Taknaa dapit sa kahimayaan, moray among nakita ang panagway nga masanagon. Bulahan ug bulahan ang tagbalay nga giawitan, awit nga halandumon ug sa tanang Pasko magmalipayon. Bag-ong tuig, bag-ong kinabuhi, dinuyugan sa atong mga pagbati, atong awiton ug atong laylayon aron magmalipayon. Kasadya ning Taknaa dapit sa kahimayaan, moray among nakita ang panagway nga masanagon. Bulahan o bulahan at tagbalay nga giawitan, awit nga halandumon o sa tanang Pasko magmalipayon. Maglipay kita ning panahona kay natao na si Jesus nga manunubos. Siya ginanagan sa kabituunan, ginalugdan, giampuan sa tanang katawhan. Wadon ang mga kasakit ug ang tanang kagul-anan, magiusa sa pagampo ug pag-awit sa pagambahan, magiusa tang tanan. Actually, mao na itong ikaduhang kanta, dili kami kundi maglipay kita. So, mao ra to ang mga lyrics ang nakitaan sa internet. Maayo na lang, hindi bang gusto nyo ko magtuon o gusto ko mo-share ninyo sa akong kabalaka na posibleng mawa na gini mga daygon. Nakakita ko sa mga pagtuon sa nagkalilain ng mga professors o mga makinaadmanon din sa Subo, sa Bohol, sa Negros o kasilinganan ng mga isla. Ilang gisubay ang kasaysayan sa daygon. O gusto sa pagtuon na nakapahinungok kay nako, magtutudlo sa St. Teresa's College ang nihimo ining pagtuon si Marie Chris Lauro atong 2015 or 8 years ago.
Kining iya pagtuon, iyang gisubay ang mga lyrics, ang influensya sa lyrics sa mga daygon. Katong makadungog naman ang gutain ni mga daygon. Kung doon ay taga-bukid ba nga manaygon sa atong kabalayan. Unya, imo pangutawon, asa man ang lyrics sa ananang, asa ang lyrics sa ananong, ira lang gimemorya. Wa gani sila kasiguro kung maubag ito ang lyrics, mao rin ilang nahinumduman, gikan sa ilang katiguangan, gikan sa ilang mga ginikanan. So, mostly oral tradition kining daygon. Muna nga doon ako ng mga daygon na maurag yung tunuha, maurag yung kantaha, pero lahi ang lyrics sa usa ka lungsod, lahi ang lyrics sa sunod nga lungsod, lahi ang lyrics sa sunod nga lungsod. Managlahi, depende sa ilang recollection, depende sa ilang pagsabot sa kanta, depende sa ilang kahimtang sa panginabuhi o nagkalilain ng mga sukaranan. So, importante kay mapreserbar ang atong mga daygon. Unsaon man na nato? Unsaon man nato sa pagpreserbar? So, sa atis mga paagi, ang pagsubay, diin man ni nagsugod, unsay kahulugan ini, nganong naingon ini man yang ato mga daygon. O nakatabang kay gini pagtuon ni Marie Chris Lauro sa St. Teresa's College. Iyang subay ang kahulugan sa mga pung, kay namay mga pung nga dili gani bitaw ordinaryo nga binisaya. In fact, wa na gamita karon sa itong bag-ong panahon. Imagine kini mga daygon pila kapid-an ni kakatuigan ang labay. Mura ning sumpay sa atong kasaysayan, makalitli taon sa dagway sa atong katilingban, sa nagipuyan sa atong katiguangan, sa daghan ng katuigan ng labay. Mao ni pipila sa mga linya sa kanta nga nakadapit sa pagtagad ining nagtuon nga si Marie Chris Lauro sa St. Teresa's College. Senso pista, di gid siya pamilyar no na Bisaya. Doctores pobre, gipresentar, propeta, giselebrar, puerta, gracia razones, justo siptro, incenso templo, corona termino, merbo licencia o mira. Pipila tingali pamilyar pero kasagaran dili. Matod ni Lauro sa iyang pagtuon, kining mga pung localized ni. So, sagol ang influensya inis kinat sila nga binisaya sa atong katiguangan. Panitan ang pung nga alabado, nagpasabot nga balaanon sa katsila. Samtang ang tulo ka hari, sa daygon nga tulo ka hari, ang birhen gitawag nga senyora. So, sa karaan nga sa atong katiguangan ang senyora usa ka titulo sa pagtahod sa kababaynan. Ang punga doktores nagikan sa o nakahulugan og expert, murag eksperto. Ang pong gipresentar o giselebrar mga Cebuano derivatives na sa Spanish words nga celebrar o presentar. Sa ato pa pagsaulog o pagpakita sa English. To celebrate, to present. Kini mao mga pong gitapad ni sa mga Cebuano words o sa mga Spanish words. Panalitan ang pong nubida. Dili man na Cebuano, dili man na Binisaya. Matod ni Lauro sa iyang pagtuon ang nubida posibleng mao ang colloquial Spanish word nga movida na nagpasabot occurrence or affair, panghitabo o insidente. So, naay kanta nga nagkanayon, ni ay dala namo nga gasa, mahinuklugon ginubida. Nagpasabot na nga ang nagtanyag siya og gasa ngadto sa mga tagbay. Ang ilang mga kanta, dili ang kabalaanon ni Jesucristo. Doon na sa ipo nga perdon na posibleng nagkahulugan og pardon, o pagpangayo og pasaylo. Kaya naaman sa linya, mangayo kami og perdon kung nasayop pasayloon. Nangupya ba lang, pura ba lang sila og nanghuam lang sa pinulungan ng katsila. Ang daygo naglakip sab sa Spanish word na niño. Nagpasabot bata or senyora, nagpasabot nga si Virgen Maria. Ang daygo naglakip sab sa Cebuano Visayan words nga di na to madunggan karon sa bagong panahon o bisan sa inadlaw nga mga istorya. Naglakip ni sa mga punga banyaga, nagapala, bililhon, na nag-apod, bugos, nangaliya, bulahan, natad, gyutay,
katahap, dulom-dumon, miambit, gihugos, padangaton, gikabtan, pag-asuyon, gilalang, pagatukion, gipakunsaran, pagkabantugan, gipamulungan, pagpasipala. Kanindot unta kung kamao pa kumukanta. Gikanta na ni nato. Gipanamkon, pagtutimaan, gisilbi palaran, hipalgan pulong, kaluklukan, sabyo, kamahalan, sanglit, kasamahan, sanglitan, kinaadman, sulubuon, lumalabay, talahuron, maanyag, tampalasan, mahinuklugong tinguha, manamilit, tulutawgon, manglakat ulay, matahom, umunanoy, nagalakat. Sa pagtuon ni Lauro, kining lumalakat o nagalakat o maglakat, mao ni pinulungan sa bantayan. Sa amihanang tumoy sa Subo, nagkahulugan og paglakaw. So ang atong paglakaw din sa Subo, paglakat dito sa amihanang tumoy sa Subo. Mabati pa kuno ni dito sa isla sa Bantayan o sa isla sa Camotes hangtod karon. Ang pong dulom-dumon, derivative sa paghandom o pagdumdum. Nagpasabot to remember, to recall, or to find, pagtultul, paglocate. Ang umunanoy, paghulagway ko ni sa linakwan ni Jose, padung sa punuan sa kahoy. Namura siya og hinay nga naglakaw, samtang namalandong, samtang doon na siya daghang gihuna-huna. Ang pong tulutawgon, nagpasabot to hail, pagtawag o pagsumon. Samtang ang pong sabyo, nagkahulugan sage or mentor, magtutudlo, magkinaadmanon sa mga hilisgutan ng philosophical. Ang lain pa jud nga pong sa sabyo, nagpasabot sa tulo ka mago, sa tulo ka hari, si Melchor, si Gaspar o si Baltasar. Naamay linya sa daygon nga kahayag sa mga sabyo. So, og kini figurative sa murasag nagrepresentar sa kahayag sa langit na katong kahayag mas bituon na naggiya, nagtultol sa mga sabyo ngadto sa Belen. So, siguro na yung pagtuon sa usa ka magtutudlo sa St. Teresa's College, ang daygon produkto sa local tradition gisagulan sa Hispanic tradition. So mura siya og narrative, magdetalye siya sa panghitabo, descriptive, may kay siyang muhulagway sa pagkatao sa Batang Hesus o sa nisunod nga mga panghitabo. Repetitive, magbalik-balik ang iya mga detalye. Unya formulaic, doon na siya murag template ba nga gisundan ini maong mga daygon. Pero common ang subject matter, mao gyud ang pagkatao ni Jesucristo, ang iyang paglikay sa mga pagpanggukod, sa pagsuway pagpatay niya ni Herodes, o ang iyang paglampos sa pagkatao o pagluwas sa mga kasalanan sa kalibutan. So naggikan ni sa pagpahibaw sa iyang pagkatao, sa iyang pagkahimugso, sa iyang pagkagamay nga bata, o sa hangtod sa iyang pagdako. O kining maong mga Bible passages, kining mga detalye sa pagkatao sa Ginoong Hesus, gisagulan sa pagka mabalaknon, sa pagka mamugnaon sa mga daygon. So dunay gipasukip nga mga pong nga murag interpretation sa o pakapin sa o paghubad, paghulagway sa original nga panghitabo sa pagkatao sa atong manunubos. So nindot kayo ang daygon kung ambot kini sang atong mga molupyos kabukiran makamao pa baghang manaygon o nitagam ng bitaw ni sila. Kay naay taga-bukid in town manaygon, layo kay sila gibihian, gamay kay tag-ihatag, piso ra, di gani na tutag no usahay. Usay di ta kasabot sa ilang kanta, sabaan ninyo oy. Ato pang hingilan. So posible kombinasyon ni sa kabag-uhan sa internet, sa kabag-uhan sa komunikasyon o sa atong pag-isnab, sa atong mga manaygunay in town gikan sa kabukiran, gikan sa lagyo nga kalungsuran. Ay tingali doon ay lakang himuon, no? Ang atong National Historical Commission of the Philippines, ang atong Historical Commission din sa Subo, o mga local government units, ang sao nato pagpreserbar
ang atong mga daygon. Ang lain pa yung pagtuon, ang kining sama pagtuon sa STC, nakakaplag, nga kasagaras mga linya sa daygon, dunay sangay-sangay ang katapusan. O kana kunong sangay-sangay ang katapusan nga syllable, tradisyon na sa Espanya. Kaya ang karaan ko ng mga magbabalak din Subo, free verse man. Dili man ta magsangay-sangay. Kini tradisyon ko sa mga katsila, kunya nakaplagan sa atong katigwangan nga maayo man paminahon nga magsangay-sangay ang katapusan nga paglitok o syllable, kuna nga ilang gi-incorporate sa daygon. So, nagmatuod ni nga ang pinulungan nga katsila si dako kay influensya sa pinulungan sa atong katigwangan. Karon arita sa pagtuon sa direktor sa Cebuano Study Center sa University of San Carlos na si Hope Yu. Mapuslanon kayo ng pagtuon. Ya diri ko makakita siya pagtuon sa kinatibukan nga lyrics sa mga daygon. So akong basahon karon taon-taon. Pero ang nindot kay niyang punto mao ni nga wa gyud nahibaw, oral man ang atong history, wa gyud ta kahibaw unsang tuiga nagsugod ang daygon dinhi sa Subo. Kasagaran sa daygon na ipipila nga gi-record, pero kasagaran wa gyud. Naalay mga batan-on nga ganahan mo record sa daygon sa katigwangan, ilang i-upload sa YouTube, ilang i-upload sa Facebook, pero limitado kaayo, wa gyud bitaw systematic nga recording ini mga daygon, karaan kay nga mga kanta sa Pasko diri sa ato sa Subo, sa Kabisayan ug sa Mindanao. Ya tungod ana wa ta kahibaw kinsay composer, kinsay original nga nagkanta, talus-an na kanta, diing lugaran ni nagdidikan, gisaw-saw naman lang ni sa atong katigwangan hangtod sa ilang sunod nga mga henerasyon. Pero kasagaran sa daygon gikanta ra gyud, wa gyud sinuwat nga bersyon ini mao mga daygon. Wa sa specific date sa 17th century kanu sa nagsugod ang pagpanaygon dinhi sa ato sa Pilipinas. Pero posible ang mga katsila maoy nidasig ini ginamit ang tradisyon nga ilan ang naabdan. So posible doon na daygon. So wa pa mga katsila, kunya gipun-an na sa mga katsila, gi-introduce na lang ang ilang kaugalingon nga lingwahe, ang mga Bible passages. Or posible ang daygon nagsugod na gyud sa Katolisismo sa atong katigwangan. Kay ang daygon mahitungod bang gyud ni Hesukristo. Wa may daygon mahitungod sa mga anito o mga anita before Christ o before sa Catholicism dinhi sa ato sa Subo. Ang usa kay historian na si Hilarion Rubio nisuwat nga atong 1599 ang mga paring Agustino sa Manila nagtukod og music school og nag-organize og music groups og mao toy una nila pagtudlo og Christmas carols dinhi sa ato sa Pilipinas. So posible mao to ang sinugdanan. Sa laing pagtuon gihisgutan ang tuig 1884 nga moy formal nga pagtukod dinhi sa Pilipinas sa Christmas carols. Sigun sa dokumento ni Father Pedro Rosel. Siyang suwat nga to siya Father Superior sa Jesuit order nga naghulagway sa esena sa pagsaulog sa Pasko sa mga baryo dinhi sa Pilipinas na naglakip sa Santos nga Misa, Solemn High Mass, nagisundan dayon sa pag-awit sa mga daygon sa Pasko. So ang local nato nga mga musical talents ni adapt sa teaching sa simbahan Katoliko, sa estilo sa paghimo og mga Bible passages, ginamit ang giya sa mga pari o gi-incorporate ngadto sa mga carols na Cebuano na karon gitawag nato og mga daygon. Ang historian nga si Marianito Luspo, direktor sa The Holy Name University, taga Tagbilaran City sa Bohol. Nindot kayo ang iyang paghulagway nga ang karaan ko nung bilen, katong karaan nga mga Pinoyanan nga wa pa man mga Christmas tree sa una, wa pa man mga modern na dayan-dayan sa Pasko. Kasagaran ni adto sib ang mga dayan-dayan sa Pasko bilen, ang pasungan, ang pagkatao, ang nativity. Kasagaran ko adto sa pagtukod og bilen, ibutang gid siya sa dako kayo nga sala, dako kay nga lugar sa bay. Nya atubangan sa bilen, dako kay hawan. Mao gikuno to disenyo sa bilen. Ang tuyo adto dili aron nga pagpasigarbo nga dako kay hawan ang bay, kundi kaniadto di sa karaan nga panahon ang mga manay-gunay musaka gyud sa bay. Kasi di pa sila musugod og awit. Of course pasakon sila sa bay, manuktok sila, padayunon sila sa bay.
Sa di pa sila magsugod og daygon, mangluhod sila atubangan sa bilin, pagbalaan, pagpakita silang pagbalaan sa batang Jesus o ni Birhen Maria o ni San Jose. So mao to ang original gyud nga disenyo sa Belen, dako kay gawan sa tubangan para din na sa mga manaygunay aron mangluhod ang mga manaygunay sa di pa sila manaygon, sa di pa sila manganta. Ang unag yung buhaton, di pareha karon manaygunay, di pa gani ka kaablis putahan manganta na. Kaniadto ang mga manaygunay mananghid gyud na makadayon ba mi sa balay. So padayon gyud sila, yang ilag yung unang pangitaon na ba mo'y pinaskuhan diri, na ba mo'y hikay diri. Ang ilag yung unang pangitaon ang Belen. Yang kakita nila sa Belen, mangluhod gyud sila sa Belen, sa di pa sila manaygon. Yang ilang daygon kanta og sayaw. So gawa sa ilang kanta, ang karaan nga manaygunay, manayaw sa yung kasagaran yun sa manayaw na higugma kaayo sa ilang daygon ug mapagarbuhon kaayo sa ilang daygon. Pero wa sila gitamdan nga papel. Pulos memoryado, pulos gisag-o ang mga puong sa daygon. So sayog yun ang karaang bersyon sa daygon, narrative yun. Magdetalye siya, mura siya og narration sa panghitabo sa pagkatao ni Jesucristo. Yano kaayo ang ilang narration, masabtan yun, mugbo kayo mga puong pintok kayo, dili pintok, tukma kayo ang mga puong. Wa bay dili ba flowery, wa mga buwak-buwak sa mga puong. Unya ang tuyo gyud sa maong lyrics aron gyud kantahon. Ang labing common nga narratives maglabigit sa annunciation, pagpahibaw sa pagkatao ni Jesucristo, nativity, pagkatao, pagkahimugso na gyud sa batang Jesus. Ang Holy Innocents Day, kadto itong pagpatay sa tanang kamagwangan ng mga lalaki tungod sa mando ni Herodes. Ang circumcision sa New Year's Day, ang adoration sa Three Kings, o ang presentation sa batang Jesus ngadto sa templo. Ang musika sa Pasko, gipasikan sa oral tradition sa atong katigwangan. Dunay mga sinuwat na mga dokumento o mga manuscripts, pero kasagaran yung mga kanta oral yun. O may ay example si Hope You sa lyric sa samang kanta na lahi-lahi og bersyon sa kada lugar. For example, ang first version nagkanayon ug ang pagtubag kanila ni atong tag-iya sa uma kanhi maoy nangagi dinhi apan nagpugas pa kami. Ang pag-agi ni atong babayi sa trigo nagpugas pa kami ug ang inyong paghianhi haduol na ang pag-ani. Mao na unang bersyon. Sa sunod nga lungsod mao ni ang samang kanta lahi na ang bersyon. Wala ba'y mga tao dinhi? Wala ba karon ing niagi? Usa ka babae o lalaki nagkugos sa ninyo infante ug kanila sila nitubag. Niadtong daghanang trupas ning agi man usab man dinhi usab sa kami pay nagapugas. Ug tungod kay namunga na pulong sa trupas, di ay dugay na, maayo kita magbalik na kay mag-unsa pa man kita. So lain ang lyrics sa samang kanta. So ni ay nindot kaayo nga example sa influences mga katsila sa ato mga daygon. Ang Birhen nagpadayon sa paglakat ning kagabion sa pagtinguha nga ilang abuton ang Belen ilang dangaton. Ang rhyme, ang sangay-sangay sa mga puong consistent sa Hispanic influence. Mao na ni, nagikas mga katsila kanang sangay-sangay sa mga puong sa ato mga kanta. Ya daghan sa kuno kayong similes, daghan kayong metaphors, daghan kayong figures of speech ang mga original nga daygon. Ay kining batang maanyag tingali kana og naghilak. Ang luha niya daw perlas sa iyang aping na nag-agas. Ya sa diction, ang mga puong nagigamit dignified. So dili siya colloquial, dili siya binugoy sa kadalanan kay parte man sa Ginoo, parte man sa batang Hesus. Pagdaygon ta ang Dios kay natawo na si Hesus, sa kalibutan siya nanubos tungod sa paghigugmang bugos. So dili siya gikan sa simbahan, gikan siya sa mga laiko pero talahuron, dignified ang mga pong na ilang gigamit. Like example, padayon kamo sa unahan kay tuay daghang kabalayan. Kay dinhi walay kasak-an, pasabot walay kaluklukan. Padayon kamo sa unahan kay tuay daghang kabalayan. Sa dili pa gani moabot sa hagdanan, gisugat gibalibaran.
Ang pagpangita itaw nila ni Birhen Maria o ni San Jose o kaabtan. No, kay puno man ang tanang mga Pinoy-anan atong higayuna. Laing ehemplo, ato na lang kining tapuson, kining amo nga panagdaygon, hinaot pa nga padangaton sa tuig nga ingon ni Aaron. So, puno sa kamaikugod. Nung kuna silang pinagi silang kanta, mananghit pa sila sa tagbay. Na, pasamu kami. Laing example, dili na lang kami magdugay, sanglit kami lumalabay, kitang tanan ang maglipay, maayong Pasko kaninyo tagbalay. Si Hope Yu sa iyang pagtuon, niingon, ang pagpanaygon, mahog siya og pagpamasid. Kay, nilugsong ka sa lagyong bukid, niadto ka sa lagyong kalungsuran, wa man kay siguro padayonon bakasbay. Wa man kay siguro ablihan bang pultahan. Wa man kay siguro nga di ka palayason, di ka papahawaon. So, puno sa pamasid. Pero ang ila rin yung tuyo, dili ang pagpangwarta, of course, makatabang ang gamayng kwarta, ihatag sa tagbalay, pero ang natuyo mo pagsabwag sa nindot kay nila mga awit, sa nindot kay nila mga sugilanon. May tungkol sa pagkatao sa Isus, pagkahimugso sa manunubos. So, sa sunod higayon na dunay, pero ang pagpanaygon sa gudong mahog na malagbugal-bugal, labi na og manaygon, bitaw ka ng we wish you a Merry Christmas, dali-dalion na lang og kanta, pero akong hangyo, panaygon gani ka ng binisaya nga daygon, ka ng taga-bukid yun ang manaygon, ayaw yun na ninyong balibari. Kung mahimo, nung ay sa mugsugod nung i-record ta mo nung, videohan ta mo nung nang pananghid, madokumento pa ninyo ang karaan nila ng mga daygon. Ug niya, gikan ni sa pagtuon ni Hope Yu, hinaot nga makatarong kong basa, ano yung lyrics sa nakalilain ng mga daygon. Unahon na to ang daygon sa pagpanamkon. Gikan sa Birhen gipanamkon, katong bata nga Dios nun, naglakat sila, naguyon sila nga magtiayon. Sa sulod sa siyam kabulan, nangita sa pagaangkad, kining ulay nga inahan, si San Jose dakong palaran. Sa Pinoy-anan sila ning halin, nangita sa dapit nga lain, si San Jose ug ang Birhen dito paingon sa Belen. Si Herodes ang nagabando sa iyang mga soldado. Ang mabdos makita ninyo ang mga tao putlan sa ulo. Sa pagdungog ni Maria ug ni Joseph sa iyang bana, nagkuyog sila pagtungas ni atong perpekto nga hataas. Ang nagaapas nga tao kang Herodes nga soldado nahibulong sa milagro tungod ni adtong trigo. Ang soldado nangutana ni atong tag-iya sa uma, si Joseph ug si Maria, wa na ninyo kitaa. Ang ginatubag kanila sa taong gipangutana na halabay sa pagpugas pa ug karon gipanguha na. Sa pagdungog sa mga soldado sa gibalibad ni atong tawo, na mauli sila og nagpahibalo kang Herodes ilang Ginoo. Sunod, daygon sa pagkatao, pagkahimugso na sa batang Hesus. Mao'y oras nga ning abot na ang gitagna sa mga propeta katong brilyante nga kometa Cobrador de Maravilla. Sa katawhan gipasalamat katong bulak nga ginahulak, si Salvador ang nagalukat sa kang Eva nga kaliwat. Sa langit gikan ang bulak kang Maria nga gipanganak, sa kalibutan ning sidlak nagalukop sa kahulak. Sa siyudad sa Belen didto mag-anak ang Birhen kadtong langitnon nga laurel, si Salvador del Manuel. Kung kay sila maging pakapina ng mga katsila. Ug wala na nila pagnunton ang pag-apas nga tinguhaon kay ila nang gipakaingon na halayo na ang dadangatan. Daygon ta si Maria, si Joseph ang iyang bana, daygon tang dili matapos, sa langit mo amin Hesus. Si San Gabriel ning kunsad upod, embahador nga nagmatuod, ning anhi og nagpakisayod gilibutan sa panganod. Nagabutyag sa misteryo sa bagong hari nga nataw na nag-awit pag-abot dito sa Gloria in Excelsis Deo. O sa anghel gipamulong anunsyo gaudium magnum na naglipay ang mga angheles, ingon man ang mga pastores. Na nagkanta o na nagdaig, kalipay sa Dios sa langit, naghimaya ang mga langitnon, ingon man ang kalibutanon. Kay nataw na si Jesus sa kalibutan, manunubos og nianang kagabhion ang kangitngit na wala dayon.
kay nanagpanubang ang tanan adlaw, bituon ug bulan ning usa ang pagkahayag sa kalibutan ning danag. Kay nataw na ang Redemptor sa kalibutan. Salvador naghimaya ang tanan, ang kamananapan ug kalanggaman. Kita usab naghimaya kay kaliwat ni Adan ug ni Eva, magdaig kita sa bug-os sa ngalan ni Jesus. Ug sunod ang daygon sa pamunggot, pag-ihaw na ni Herodes sa mga firstborn. Maayong gabi ihalangdon, tagbalay nga labing bulahan. Ang oras gipanagtag-an sa mga propetas nga tanan. Nataw na karon si Jesus nga atong manunubos, nagakurog ug nagaantos sa katugnaw nga tanos. Si Herodes ang hari ni adto sa pagkatao sa ninyo, ni orden sa mga soldado ang batang lalaki punggutan sa ulo. Si Maria ay nabalaka tungod sa anak niya. Jose, mag-unsa naman kita sa pagtago ning anak ta. May tulo ka mga hari sa puwertas sa bilin ning litli, nagdalag mga regalo, bulawan, mira, insenso. Maria, may anak ka ba? Maarang kami pakita, kay maoy among giduaw ang verbo nga pagpakatao. Sa dakong kahadlok ni Maria, wala katubag sa pangutana, hinon iyang gitipigan ang bata nga sa hari tagaludhan. Maria, may anak ka ba? Maarang kami pakitaa, kay dili kami magbudhi sa bata nga labing hamili. Ug dayon ni Maria gipakita, bata nga labing putli, nang luhod silang tinagsa o nang hatag sa ilang gasa. Sa tungang gabi gilayon, sa panaw atong himuon, sa kabayo mo sakay kadayon aron akong pagaguyuron. Si Herodes karon na hibalo na si Jose Maria nagtago, gikan dayon ang tropa sa pagpangita nilang Maria. Sa pagtunga sa kabukiran, si Jose o si Maria hinglang tawan, ug dayon sa kabayo gipakusgan aron si Jesus ilang kapunggutan. Si Maria gikutasan sa kainit kahadlok niya, Jose, kita mamasilong niya ng dako nga landong. Sa alas 2 ang takna, ang tropa duol na kanila, isandig sa kahoy si Maria, niliki ang punuan ug gilamoy sila. So ilang gipakapinan og mga interpretation, no? Giun sa pagtago ni Jose ug ni Maria. Sa dakong kahibulong ang trupa nga kanila namulong, pag-abot sa ilang tumong way nakita si Maria sa landong. Ang mga trupa may padayon aron sa unahan, ilang gukdon sa pagdistansya sa mga tropa dayong larga nila ni Maria. Nilugsong sila sa kapatagan, padulong sa kang Joseng Pinoyanan. Apan ni Herodes sila hinglantawan ug ang humayan dayon gilikusan. Pag-uma may nakita kaba nga laking babay sila, si Jose kadtong si Maria nga among ginatrupa. Ang mag-uuman ng hitingala sa kang Herodes nga pangutana, kay maupay pagtanom nila, apan karon mag-ani na sila. Senyor, kami pamatia sa paglabay ni Jose ug ni Maria, kami ni adto nagtanong pa ug karon nag-ani na. Ang hari ni hapa ug niduko ug sa mga sundalo ni mando, ang trupa hunungon nato, ispoko ba kadto kalayo? Si Herodes karon nagbangutan, kay nataw na sa kalibutan, si Jesus hari sa yutang kalangitan ug sa gahom dili hitupngan. Si Jesus ang batang hingpit, giawitan sa anghel sa langit, maglalamdag sa kangitngit ug maglilipay sa kasakit. Karon ang daygon sa Anyo Nuevo, daygon sa bagong tuig. Sa husto ng ikawalo, ang kang Jesus nga pagkatao, kining inyong gipasidunggan, circumcision ang pangalan. So ang circumcision, ilang circumcision. Circumcidad ang paghimo sa adlaw nga Anyo Nuevo, ginganlan kining Ginoo Manuel Salvador del Mundo. Og niadto may ning subang usa ka bituon, dakuan sa katahom dili hitupngan, astrolomiya ang pagnalan. Kaya ang iyang kahayag masigad akong maanyag, adlaw gabii nga danag ni atong hari nga walay bunyag. Si Melchor hari sa Persya, si Gaspar taga Arabia, si Baltasar hari sa Seba, sa verbo na hitingala. Kining mga haring tutulo, puro sila astrologo, gisabot o gisiguro ang Mesiyas sa pagkatao. Kay daan nilang mabasa ang Eskatorya Sagrada, ang Mesiyas na tao na may musubang nga kometa.
miturok sa huna-huna, may tuyo sa pagpangita sa dako nga tinguha sa imperyo silang mibiya. Nag-andam pagtigom ni adto, doktoris ug mga sabyo, gipangutana og hain mataw ang gipanganak sa verbo. Ang hayop nga dromedaryo mo'y ilang gisakyan ni adto, nang gikan sa ilang rino, wala sila mahibalo. Kay sa ilang gingharian, ang distansya halayo man. Sa subangan sa Palestina, nagnayon ang yuta nila. Sa paglakaw nga matulin, daw naganunot sa hangin, sa paghinagbo sa dalan, sa hinagiban, masiga andam. Sa ilang paghinabo, bituon ang nagamando, mao kanila'y nagtudlo sa ilang mga tuyo. Ang sa mga haring panagkita, nag-uyon ang una-una, kay ang dulong nila og munda kang Hesus sa pagpangita. Daw ehersitos sa panag-awayan ang ilang mga kahimtang, kay ang lungsod ilang hingagian ng hadlok og nangalisan. Ang yuta daw dalugdog sa dako nilang kagahog, mga musika ray giduyog, tambor-tambor ray giduyog. Mo'y ilang gidangatan ang Jerusalem nga gingharian, ang bituon nga ilang ginuntan, napala na wala lamang. Mudayon sila sa hari kang Herodes nga pagbudhi sa paglakat nga madali, mudangat sa hinanali. Usahay doon natin di masabtan ng mga linya, pero kanindot ani iligkanta na bitaw. Maura ning tuno sa kanta. Maura ning kanta nga pinakatay. Ano bang ang tuno maura? Mura siya o pangaliya nga pag-ampo, pero muna siya ang karaan nga daygon. Kaanugon kung mawa kining maong daygon, muna nga palihog sa atong comment box, tabang mugsugyot kung saan na ito pagpreserbar ang atong daygon. Of course, atong dasigon ang atong mga musicians pag-compose o bago mga kanta sa Pasko, pero kinigon, mauman ni ang pinulungan sa atong katigwangan. Mao ni kabilin sa atong mga ginikanan, sa atong mga apuhan, sa nangagi nga mga kaliwatan. Kung saan man ito sa pagpreserbar. Aron makalitlit ta. Kaya ako ko kasiguro kini mga lyrics na akong gibasa mauban ni ang order. Posible pag copy and paste na ako, nagka-yamukat na kay usahay magbalik-balik ra no ang istorya. So maybe ang ako pag copy and paste wa magkadimao sa mga kanta. Usuway ta kung namoy dihay mga recording sa kanang mga karaan bitaw nga mga daygon. Sus kanindot kun ato nang sawaan wa na matay copyright. Di ako lang mag-copyright strike tap, ato lang irisgo. Panalitan kausa murag dito mi sa ilang classmate yung Julia karong bag-o. Dunay na naygon nga mga batanon, mga babae nga mga batanon, unya ang ilang instrumento kanang bitong murag tambol nga ilang homemade ba, nga tambol. Pero ang ilang gikanta karaan nga daygon. Pero ang ilang interpretation binata ba? Ano bang moderno pero ang original nga tono naa pa maaninag ba nimo ikukus kanindot sa daygon kun dunay modern treatment, kun dunay modern interpretations, ginamit ang samang lyrics, ginamit ang samang mga kanta. Kalihog tinabangay ta atong luwason ang daygon gikan sa hingpit nga pagkalimot. Kung ngadto sa mga pari maayong mo adapta sa mga pinulungan sa ubang mga lugar, sa ubang mga nasod, sama sa in English, sama sa Latin, sama sa Kachila, sama sa Tagalog. Pero mahimo ba, di sa nato kalimtan ang ato? Di sa nato siruhan ang ato mga daygon? Kasubuanon? Uban ni Dr. Iris o ni CB, kini si Leo Lastimosa. Gikan diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon ning Bispiras sa Pasko. Magpasalamat yung padayon nga pagsubay, yung padayon nga pagsunod, yung padayon nga pagpaminaw sa atong panahon dayong kilom-kilom. Daghang salamat CB Girl sa imong pagkuyog sa atong programa karong hapunasin.